Laygo ng Ginoo mga kaigsuonan. Sa kanang panahon sa itong kinabuhi. Nadaputa karon. Mas naputa sa bukid mga kaigsuonan. Itong motor itong nagibilin sa ubos. Kay sudisod ang dalan. Dinhi mga kaigsuonan og dili pod maagian sa motor. So duhami karon sa akong kuyog. Ito na siya. Una. Sutoy kayo. Kumusta mo mga igsuon? Kumusta imuhang kinabuhi? Imong pagpangalagad sa Ginoo. Imo pa bang gihatagan og panahon mga kaigsuonan imuhang pagpangalagad? Napaka karon sa sitwasyon nga gikapoy ka, nilaay ka, kayong kasi imong kaugalingon nga dili na ka igsuon. Isigon ko ikaw ayaw gyud og undang sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Kay tungod maabot man ang mga pagsulay, pero ang Ginoo dunagyoy lutsa na niining tanan. Bisan taliwala sa sanang pagsulay, tungod naon nga nanakalapad solusyon nga giandam sa to sa Ginoo. Tinuod sa kuha, bago lang pod na okay ang akong mati sa akong panlawas taliwala sa sitwasyon panahon na to. Karon kay okay na ta. Salamat kayo sa Ginoo. Ito kinang gamiton ng higayon para panggasig sa mga katawan. Muna itong ginabisita mga kaigsuonan. Medyo kutas. Pero malipayan talaga pamuhat para sa Ginoo. Unang Korinto 15:58. Hinduman nga ato gayong paghato iligad makawang mga kaigsuonan. Hinaut na pod ang itong bistahon din karon. So muna ang dapit mga igsuon. Ini nga palimala itong sitahon. Laygo ng Ginoo. Mayong buntag. Laygo ng Ginoo mga kaigsuonan. Mayong buntag, pastor. Mayong buntag, pastor. Mayong buntag. Kisa may iba nimo. Nara kong manghod. Salamat kayo. Okay. So abot namin mga igsuon. Salamat sa Ginoo sa pagkamaayo. Salamat sa naabot ka. Pila mo to ka dire sa kaari diri. Okay na ako'y biyahe. Oo. Salamat sa Ginoo karon nakakwanta. Ako'y biyahe niya nagwan po ko nagbalatian. Pero salamat sa Ginoo okay na. Gamiton na to ni gayon para sa iyang kamay. Laygo ng Ginoo mga kaigsuonan. Ang tigda kanunay. Laygo ng Dios sa tanang panahon.